gidaog na sa Ginoo ang kalibutan. Ug mao ra gyud ni ang nindot sa atoa nga mga Kristohanon nga dunay kahadlok sa Ginoo, nga kanunay gihapon ta nga magpadayon sa atong pagpangalagad. Taliwala kung unsa may hagit igsuon, tungod kay walay lain nga maghatag kanato og kinabuhi niining katapusang mga adlaw, ang Espiritu sa Dios ra gyud. Igsuon dili man lalim ang atoang atubangon, apan malaumon kita tungod kay gidaog na sa Ginoo ang kalibutan.